bitaw. Salamat sa Ginoo, no? Maayong buntag, amen. Salamat nga akong gituuhan nga ang GCF puno gyud sa talent nga hinatag sa Ginoo, amen. Amen. So, ang gitanaw sa unahan ba nga ang atong mga anak unya gamiton sa Ginoo dili ra dire sa four corners sa ato ang simbahan. Dili ngadto sa ubang mga dapit na laing mga nasod. Okay ba na? Amen. Wala imposible sa Ginoo. Maingon ka nga so na pastor damgo. Di oy, ang Dios usa ka Dios nga puno sa mga sorpresa. Amen. Og matod pa niya, wala pa gani kuno ni santop sa huna-huna nadunggan sa dalunggan nini abot sa kasing-kasing sa tao ang mga butang nga iyang giandam kanila nga nahigugma kaniya. Imagine that. Kaninduta day kaysa. So, di pa ko mo sugod sa ang wali, pwede ba atong i-ready ang Bible show diha, pastora? Deng, pwede ba ikaw mo yung kuha na ni Deng? Kasi view na to dere. Si Geneva Calumardi. Okay. Si Bro JR. Okay, so, kani kay nakalong sleeves ko, murag, taas-taas, gitingali ning wali haron. Pero una sa tanan tuguti ko sa pagpasalamat sa Ginoo sa mga kauban nato dinhi sa simbahan nga nagmakugi pod sa pagdagyaw gahapon didto sa Pansil. Adunay napulo ka buok. Tong palakpakan. So mga tao nga selfless, no? Giuna ang Ginoo, balukong nga ang uban nila na nagpanday sa ilang balay, ang uban nila gabiyahe pero wala gyud nila si Piata ang panawagan nato unya naabot gyud og katupong wala na kaadto gahapon, kabalo ko nga gipabalunan sab ninyo sa inyong mga pag-ampo. Man mo na nihingog lagi. Amen. Amen. So lipay kayo ko kay di wala man tay picture nga available sa pagkakaron pero nibarog na ang tigbalayo na anay kuan, nanay sa Lagunting. Lakpak pod mo. Balo mo kung sa'y pinaka nindot kay gaulan baya, biling initaan ng buntag, init yung gayo, murag yung mahilis kas kainit, pero pagkahapon, giulanan sa dmi, og ulan yun pod nga inday-inday. So ang uban, nga basa gyud unya pero wala gyud nagpapugong ilang gugma bisan pag muulan ug muinit mutuman gyud munang gugma haba mutoy gugma nga nakapasugot gyud sa ilang mga asawa. Manang og wala pa mo asawa sa pagkakaron sugdi na ninyo practice ng klase sa gugma kanang bisag muulan ug muinit magulan man or magbagyo ang suba magulbo-ulbo mutabok gyud para nimo. Ay. Bitaw sa so excited na mo maminaw sa pulong sa Ginoo. Tudlo ra pod ko karon so manudlo ra gyapon ta. Now ako ning gituyo nga pila ka bulan nato ning ikuan nga dili ta inspirational gyud matag Domingo. Teaching type siya kay akong gitan-aw nga nagkinahanglan jud ato simbahan ani especially nga gakadagkon niya to mga bata. Yang sige ra na ako nagsingkas ka diri sa atubangan unya sige na ko nang hatagan og hugot line dali ra kay nang in love inig abot sa inyo ha nga walay prinsipyo nga langit nun gikan sa Ginoo. So karon antos-antos ra gyud ta. Okay? So atong isgutan sa pagkakaron kaning kanibang ginatawag nga ang tao nga nganong nagkinahanglan si Jesus mo kanaog. Nakakuan man na kapangutan na mo nganong kinahanglan si Jesus mo anhi gyud. Wa ba mo nakapangutana nga sala ra man kay problema kani ra kay problema anong dili ni pwede nga anghel ray manaog, di ba? O di ba kaha kisa may inyong gihuna-huna nga pasulbaro na to ani pwede ra magang musulbad ani untang sala nga problema sa sala kato mo silingan buluyagon kayo kay may to kay muto ilansang sa cross dili na wa nay buluyagon, di ba?
Pero nga naman nga kaning problema sa sala, nga naman nga gikinahanglan jud siya og anhi ni Jesus. Ata ha? Nangutana ko una sa tanan, kinsa bang tawo dinhi nga wala gyud ka kasulay nga nakasala ka? Isa imong kamot. Kay og naa ikaw nay tudlo dire. Diba? Walay tawo nga wala makasala. Gani ang tanan matud pa sa Roma 3:23, ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. For all have sinned and fall short, come short of the glory of God. So, ang tanan, og mayong tanan, naay nabilin, wala. So, kinahanglan nga, mo-admit yun ang tanan, makasasala. Matud pa sa Roma, walay tawong matarong wala, bisag usa. Wala. Wala, gyud. Di ba? So, sa pagkakaroon, pag-abot ni Jesus, kay gianhi man tang Jesus, so, gikan sa langit, naring yuta, ni travel si Jesus ni adto sa yuta. Pag-abot niya sa yuta, naon sa siya? Namatay sa cross. So karon kung atong tanawon, importante gyud kayo ning biyahean niya paingon sa yuta, ngano man gyud nga iya man gyud gibiyaan ang langit para ra gyud nato. Nakuha na to? Di ba? Unsa lang gyud ni ka importante. Ngano man nga iya nang gihimo. Now, ang pinakarason ana tungod kay naa siya sulbaron. Ang iyang sulbaron mo nga ikaw og ako naatay problema nga gitawag og unsa? Nya kay permanent man ha. Kisa may mo voluntaryo og erase ani. Korgid gihapon di ay. Dira. May giingon ni commander. Basta kay tuman ra ta. Wala imugot. So, naatay problema. Ang problema gitawag og sala. Sala. So kana siya nga problema dako kaayo nga dunay usa nga nibiyahe gikan sa langit paingon sa yuta aron sulbaron ni. Dili tungod ang rason nga hitsuraan ng imong tapad, di na mao nga rason. Apan tungod kay kining usa nga ginganlag Jesus og ang atong gitawag nga Dios nahigugma pag-ayo nimo bisa pag makasasala ka. Nakuha na to? So ang fuel nganong nian siya sa kalibutan kay nahigugma siya, ang iyang mission aron nga iyahaning wag tangon kining problema ha. Ang pangutana, nahuman na, wala pa. Yang people, nahuman na ni, wala pa. Agoy, mas lisod pa man sa module, pastor. Nahuman na. Human naman si Jesus namatay. Ngayon, kag wala pa ni nahuman, backjob dahil itong matayon Jesus. Kuha na to ang punto. Human na niya mission. Iyan ang gipadayag ang iyang go. Ato kung basahon ng Roma 5:8. O ha? Roma 5:8. Igang kay niya ko ang suot ba? Pero napugos na lang yung ko. Roma 5:8. Apan pakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato. Kay sa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Tani mo na? Sa diha nga, ningom diha nga, namatay si Kristo atong tarong naka, kay takos na kang pagkamatian. Yan na, briha? Wala. Diha nga, bisan pa sa makasasala pa kita, unsay gihimo niya? Namatay siya sa cross alang nato. Pagkadakua niya ng gugmaha
nga tungod ni anang gugmaha siya ni anhi aron ka pakamatyan. Now, ako ning start nga ni sa basic. Kay ngano man di ay, og dili ra gyud ay kaanhion. Aday mahitabo kung di ra gyud kaanhion. Saka nani kini butang na lang nato ni nga Dios. Dios ni. Ako rang gagmayon na kay wala ko space. Dios. Dayon ang Dios nahigugma sa unsa? Sa tawo. Nahigugma siya. Ingon na ilang relasyon nagduyog sila sa pagminahalay. Ang Dios nga gugma naghimo sa tao. Og niingon ang Dios, buhata lang ni akong instruction, matuman nimo ni, buot pasabot, padayon gini atong relasyon, matuman nimo ni. Pero kung sa'y nahitabo, na, buak. Ang kasing-kasing nga kaniadto tibuok, karon naon sa naman? Napikas na heartbreak na. Dire ng tao, nanay pa nagbulag. Dire ng Dios. Dire na ang tao. So sa mga millennials pa na, ingon anak daw permiro, dayon? Anak na. Kita ninyo, nana na. Nang heartbroken. Pero di ini pagiha, mo ni nahitabo. So karon ngano man ang nisulod diri unsay nisulod? Sala may nisulod sa kasing-kasing sa tawo. Ug ang sala mao'y nakapahimulag sa Dios ug sa tawo. Di ba? Isaiah 59 kung ang ako ang memory verse wala ni appeal sa akong kuan pero ato orang tanawon. 1 ug 2 Isaiah 59 ba to or 49 ba ka to? Wala daw diha. Naray operator no? Ang kamot sa Ginoo sakto gid ay. Dili mubo nga dili siya makaluwas. O dili usab bungol ang iyang dalunggan nga dili siya makadungog. 2. Ang inyo hinuong mga hinuong kalapasan maoy nag-ulang kaninyo sa inyong Dios. Ang inyong sala maoy hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo. Klaro kayo no? So, now, lami ra gyud unta kaning relasyon na pero niabot man ang sala. So ang sala maoy ulang, ang sala mo'y nakapahimo nga ang Dios mo pahilayo sa tawo. Ngano man, tungod ba kay luoran ang Dios? Dili. Ang Dios ni pahilayo sa tawo tungod kay di man pwede magsagol ning sala o kaning himaya sa Ginoo. Kahinomdom mo nga ang Ark of the Covenant, katong arka sa tugon, nga di naa dito ang himaya sa Ginoo, katong Shekinah glory. Unsay mahitabo gani kun ang pari, kun Bible reader mo makasabot mo, ang pari matag tuig musulod dito kausa sa higayon, kausa lang kay higayon sa matag tuig, magdala siya ni atong dugo sa mananap og iyang ibubo ngadto sa mercy seat. Katong diri sa babaw sa murag box ba. Unya na rin mo pakita ng himaya. Kablo ka mahitabo kung ang pare wala nakahinlo sa iyang kaugalingon, na siya sala nga gibalon, musulod siya sa pinakabalaang dapit, mamatay ang pare. Kaya nga naman, ang himaya sa Dios o ang sala, dili pwedeng mag-ipon. So ang Dios ni atras, aron nga ang tao, dili tanan mga matay. Nakuha na to? Mao nga ni kuan siya, kinahanglan siya mangita og lain nga sulbad. So dito sa niagay nga eternity, posible nga dito sa langit, ang amahan ingon sa anak, pwede ba nga ikaw maoy moadto sa kalibutan aron sulbaro nimo kining problema sa tao o kanato? No? So niadto ang anak.
Pero sa wala pa ni ato ang anak, doon ay ginatawag nga daang, unsa to atong isgutan? Daang tugon or Old Testament. Unya niabot ang New Testament. Now diri sa daang tugon, naghatag ang Ginoo og temporaryong pamaagi aron ang sala matabunan. Tabunan. Tabon ha, tabon. Kung mao ni sala, naghatag ang Ginoo og pamaagi aron nga ang sala tabunan. Makakita pa mo sa sala? Di na. Di na mo kakita. Pero ang kamatuoran, naara ba diha sala or wala na? Naara. Pero tabunan. Nakita ninyo? Naara ang sala. Nya kay kining tabuna, 1 year man eh. So, inig-abot sa usa ka tuig, makita na po ni mo sala. Oh, hinana man. Plus, inadugang sala. Di ba? Na may sala nga dugang. Ay, kuging na nga, wa kakasala tibok tuig. So, aron ka ma-renew na po di mo, muhimo na po ka og laing tabon. Kada tuig na, para matabunan na mo sala. O sa mana, mauto ang halad sa mga mananap. Mag-ihaw og karnero, mag-ihaw og baka, mag-ihaw og mga sinunog ng mananap, kay ang dugo ato, maoy mo tabon sa imong sala. Kung naay mo ula nga dugo, naay pagtabon sa sala. Mo na giingon sa Hebrew Hanon 9:22. Hebrews 9:22. Wala ko masayop. Ha? Kay mo ni pamaagi sa Bible, dili man pinaagig cash. Mo man ni iyas Biblia. Hebrews 9, paliw ko. Hebrews 9:22. Atong basahon. Sa balaod, hapit tanang butang, kahinluan, pinaagi og dugo. Mapasaylo lamang ang sala kon kini kapaagasan og dugo. Nakuha na to na? So sa paagi sa Biblia, ang bugtong solusyon sa sala, kung mo na sala, itom kayong sala, naay mo agas nga dugo, natabunan ang sala. Okay, cover lang. So karon mo na sa Old Testament, imagine, sa kutay sa Old Testament, kataas ng mga katuigan, pila ka baka ang nahimong kuan, nahimong biktima. Ilang dugo mo iniagas, mga karnero, mga kanding, mga tukmo, mga salapati. Can you imagine that? Nihatag ang Ginoo og unsa man eh? Kining gitawag nga unsa ni? 1, 2, 3, basa. Law. Balaod. So naghatag ang Ginoo og balaod. Unsa maning balaura? Gisugdan ni sa Ginoo hatag dito sa Exodus kapitulo 20. So kung imong tanawon kanang Exodus kapitulo 20 mo naila na to nga napulo ka sugo sa nakamemorya. So aron nga kining problema ha masolusyonan, matemporaryuhan, samtang ang Dios nangita og usa ka available nga vessel, nga kasudlan niya sa iyahang pigbugtong og pinalanggang anak, 43 generations pagikan sa Genesis paingon ngadtos kang Jesus Christ, usa nakakita ang Dios ni Virgin Mary nga kasudlan, kahulaman ang iyang taguangkan aron ipakatawo ang Dios sa naong sa usa ka tawo. So naghatag ang Ginoo temporaryo kay dili kaduol ang tawo ngadto sa Dios. So naghatag siya balaod. Ang balaod yang gihatag aron nga katabunan ang sala ug aron nga ang tawo makaduol man lang ngadto sa Dios. Bisan og wala tinuod ang sala nahanaw, gikabir lang, pero at least nga natabunan gyud. Makaduol gyud siya, maka-fellowship gyud siya sa Ginoo. Now, so mo ni nga baling kining Old Testament imong tan-aw ni baling hasula ilang sa imba dire.
inigsulod nimo sa tabernacle, yung naning tabernacle, nani. So, naay outer court, inner court, and then Holy of Holies. So, pagsulod nimo dinhi, naay ginatawag dinhi nga halaran. Okay. Ihawanan ni siya. So, inig sulod nimo, magdala man ka og halad para sa sala nimo. So, inig sulod nimo, ihawon to imong halad dire. Kuhaon tong dugo. Kay katong dugo mo to dalon ri sa pinakabalaang dapit. Kay dire man to ibutang sa mercy seat. So unsay mahitabo? Kining lugar ihawan, mao gini kahumot sa tianggi. Imagine ka ana, di ba? Tandalang kita tanan ron, ibutang na to og natas mga 50 ka buok. Kita tanan kada usa na to magdala ta og karniro, pila ka karniro? Kanang 50 ka karniro ihawon na ri tanan. Ko ani mo na? So ina na kahasol ang ilahang kinabuhi. Para ra gyud makaduol sila sa Ginoo, matabunan ang ilang sala. Unya pag-abot na pud dire, naa na pud ginatawag kay magkadugo mangyud dire. Di ba? So naa pud dire dakong planggana. Dire na pud ka manghugas. Hugas na pud ka. So dire ihaw, dire hugas. So kung natong tanawon, symbol gihapon na karon sa ato nga naay halad nga dalon para sa sala. Kinsa man ang giihaw, kinsa man ang namatay? Si Jesus. Human nga namatay si Jesus, nagyapoy paghugas. Suman, usa hugas. Magpabautismo mangyapon ka, di ba? So na may dako gyang planggana dire. So pasabot human ani, dili na po ka. Nagyapoy bautismo. Kita gyapon nimo. So kung natong tanawon, mura ra ni siya og type and shadow. Mga landong ba sa ang Old Testament, landong sa mahitabo niya sa New Testament. Unya, pag abot din musulod tong pari dalon tong dugo, unya, iwisik-wisik dito, unya katupong dugo, ngayang dala, iwisik-wisik po niya nga dos mga tao. Imagine that. Manimba ka, pag uli ni mo, napiskan giga sa dugo. Ingunana ang ilahang style ilalom sa Old Testament. Pero, ang Ginoo gyud, ang iyahag gyud nga kuan, ang iyahag gyud nga tumong nga tagaan niya og permanente, dili temporaryo kundi dili permanente nga solusyon kaning sala sa tawo. So pag-abot na ron sa New Testament, makita nato didto nga naa si Birhen Maria nagpadayag ang Ginoo ngadto kaniya og niingon ang Dios. Ano ingon ang anghel? Manamkon ka og usa ka bata. Unsaon man na nga wala pa man ko'y laki nga naila sa laing pagkasulti, putli pa man ko. So siya pinaagi kana sa lalang sa Espiritu Santo. Og nasayod ta nga si Jesus na tawo, pinaagi ni Birhen Maria. Sa diyang nataw na si Jesus, unsay giingon ni John ngadto kan Jesus sa diyang nakakita siya. Niingon siya, tan-awa ang kordero sa Dios. Nga unsa? Nga murag man mo nakaagian ng kantaha, kaagi ba gutaan ng kantaha, pwede ba nato na kantahon? Kordero sa Dios nga unsa? Sasala sa kalibutan, di ba? Kordero sa Dios. Kabalo mo kung sa'y kordero? Dili kaldero, kordero. Gipanggutom naman mo kay kaldero man yung nauna. Dili kaldero. Kordero. Sa laing pagka-istorya sa English na kanio, kana munay in English ana, unsa in English? Lamb. Unsa man ang lamb? Ha? Karniro na, pero nating nga karniro mo na lamb, nating karniro, lamb na ang tawag ana. Pero sa karaang pulong Bisaya, kordero. Unya inyo na kaldiro man. So dili kaldiro, lamb. But pasabot
Behold, the Lamb of God. Ano po ng word nga lamb? Nga naman, di ba ang diniyon sa ihawon, mga kaniro may ihawonon, di ba? Para sa sala sa katawhan. Pero si Jesus, gitawag siya og Lamb of God, nga matod pa, who takes away. Kaning word o. Take or takes away. Sa may ibot pasabot ana. The sin of the world. Now, imagine that. Ako na ipasabot ninyo ha. Hinayon ako ni. But pasabot ana, kung mao ni sala, mao ni ang dugo sa mga mananap, gitabon, naara ang sala. Pero si Jesus, wala niya gitake, wala niya gi-cover, kundili, matod pa, He takes away the sin of the world. Naapa diha, wala na. Kuha niya na ang pinadayag. Manghulam ko din laman ako si Shane og si Ding. Ay model na to ning mga model si CF. Sige. Dayon, atong kuha si Jidan, alidan. Dere mo pakita mo sa video. Ipakita na to hitsuraan ning mata ka GCF. Nakita nimo tunga ka dan, dire ka tunga dan. Kana. So, kun ani ang nahitabo, monay tawo si Crisime. Si Shane mo'y Ginoo. Ang nakabulag nila sala si Jidan. Unsa ka dan? Sala. Kuya ni mo unsa ka ding? Tawo. Ikaw? Ginoo. Ginoo. Sige, example ra man Karon niabot si Jesus. Kay mo manay kuan, mao manay hinungdan kay sa wala pa si sala ni abot. Ito pa sa Garden of Eden, sa wala pa si sala ni abot. Gunita na idamog kamot, gunita na kana. Ana. Ano man sila? Perfect fellowship. Iyon sa Biblia niingon nga ang tawo ug ang Dios magistoryahan na gani nawong sa nawong. Muna giingon sa Biblia. Si Adan pagani gipangalan atong mga gihimo sa Ginoo, inana sila kasuod. Mangutana ko kanu sa man ka nakasulti sa Ginoo nagistoryahay mo. Pero inana sige, gunita ira mo ayaw sa mo pagbulag. Pero tungod sa kagahi og ulo ni tawo, unsay nahitabo? Iyahang gisubak ang sugo sa Ginoo ug unsay naabot? Sala og ang sala mao'y ni sulod. Unya mo na nagbulag na nilang duwa. So dire palayo-layo gamay ding. No, diha kas tunga dan. So ang kanhing suod nga relasyon giguba unya nanay sala sa tunga. Mao nang gikinahanglan mo si Jesus kay ang iyang tuyo dili nga patyo ni ang tao tungod kay iyang pabayron kundili ang iyang tuyo nga tagaan niyag solusyon kaning problema ha. Nakuha na to? So karon, pag ani ni Jesus, He took away the sin of the world. Diadan, lingkodan, kanang di nakakakitaan dan. Bisag asa pa nimo pagtaon, di nakakakita og asa ang nala. Wala na diha karon. Nasolusyonan na. Nakuha na to? Unsa may himuon aning mangutana ko? Karon nga wala na ang sala. Nabalik ba sila? Wala, di ba? Nga naman, bisag wala na ang sala na solusyonan, kinahanglan nga ang tao, muduol nga to sa Dios. Nakuha na to ang punto diya. Wala na may problema sa sala. And anytime, kining tao, pwede nang mubalik nga to sa Ginoo, tungod kay, wala na may sala. Ang problema sa sala, ang problema sa sala, na may kapasayloan. Nakuha na to ang punto? Napadala naman si Jesus, He took away the sin of the world. Pwede na gyud ang tao. Apan, ang problema mo God, kadaghanan sa tao, ron balik diri ding. Ang problema sa tao,
bisag wala na'y nag-ulang nila dinhi nga makababag sa ilang pagduol sa Ginoo. Ang problema manggod, ang tawo dili mo duol sa Dios. Muna'y problema. Munang ikaw Christian ka, muna'y maayong balita na to. Muna'y atong inugwali. Nakuha na to? Nga, huy, igtuon, pwede na biya kang makaduol sa Ginoo. Bisan pag-unsa ka pula ang imong sala, bisan pag-unsa ka grabe og kangilad, gisolusyonan na sa Ginoo. Isaias 1:16 tingali, tanawon ko na to. Isaias 1:16. 1:16. Kamu ha? Bantay mo na ko ron. Isaias 1:16. Balik daw sa sunod pag ko no. 17. Sige pag yun. Di ara. Kaya naaragi dahil sa kong utok na ligas ragduha ka buok. Nag-ingon ang Ginoo, ngari ka mo, maghusay kita. Imagine that? Nga tos tanang tao, ingon ang Ginoo, ngari, maghusay ta. Bisag unsa ka, unsa? Kita niya, bisag unsa ka pula ang inyong sala, maputi kini kaayo. Bisan pa kinig dagtum pulaon. Putangan pag yung adjective, dagtum pula, scarlet red. Maputi kini sama sa kalhibo sa karnero. Can you imagine that? Ang Ginoo dahil sa kalibutan ron na nagkatawag, dali ka mo, maghusay kita. Nakuha na to na? Ugaw itong tanawon, maraging na ba? Kung kaniadto bisag unsaog kabot sa taos like kabot ngadto sa Ginoo ding. Naamay mo sala ang babag, balabagi ang kamot. Naamay sala nga mo babag, di siya ka kabot sa Ginoo. Nakuha na to? Ingon na. Pero human nga naabot si Jesus na matay sa cross, gikuha ang problema sa sala na matay. Gani ningon si Jesus, it is finished, di ba? Unsay nahuman? Nahuman niya mission. Wala man ron. Pwede nagyud ka nga makighusay ngadto sa Ginoo. Nakuha na tong punto ana? Ingon na mo katinaw ang maing balita. Galing lang ang problema, dili kay nato na sabtam kay daghan kayo usay mga liko-liko ba. Pero ingon ana karon ang sitwasyon. Wala inani Dan, balik do Dan. Balik. Okay, palihog. Unya, wala ra ni ingon ang Ginoo nga, behold the Lamb of God who covers the sin of the world. No? Wala lang niya tabuni. Kundili, iyag yung kuha. Sa pananaw sa Ginoo karon sa kalibutan, gisolusyonan na niya ang sala. Ang problema lang sa tawo, ang iyahang pagtuo sa Ginoo may problema. Nakuha na to? Daghan kay mga tao dili mo duol sa Dios tungod kay nagtuo sila nga naalagi diri. Unya ang ilang kaluwasan gibasi nila kung unsa sila ka dautan ug unsa sila ka maayo. Ako maayo man kong tawo maluwas gi ko ani. Ako dautan man kay ko di gi ko maluwas ani. Wala siya kabalo nga ang iyang problema sa iyang pagkadautan ug sa iyang pagkamaayo dili to maoy basihanan aron luwason siya sa Dios. Ang kaluwasan ni anhina. Nakuha na to? Ang kaluwasan ni arina in the person of the Lord Jesus Christ. Now, unsa naman ang kaluwasan karon? Ang kaluwasan kon kining tawhana mutuo nga ang sala solusyonan na og nga naana abli na ang dalan paingon sa Dios. Nakuha na to? So klaro kayo. Now, salamat kayo sa inyong pagkuan. Palakpakin ninyo sila kay para di sila matagam. Now, mo ni karon. Now, atong tan-awon sa John chapter Naro tayo nakuha? Ako gining gisugod sa pinaka-base kay ako mo gining gituyo nga i-series na po nato ni para nga ako i-promise ninyo nga we will go deeper and deeper. Ato ning palaluman. Now, diri sa John chapter 1 verse 17. Palihog ko. John chapter 1:17. Makita nato dinhi ang kalahian sa balaod og ni Jesus na. Ang balaod gihatag sa Dios pinaagi kang Moises. Apan ang grasya, unsa ay?
Apan ang grasya ug ang kamatuoran miabot pinaagi kang Hesus Kristo. So dinhi kita na to nga ilalom sa daang tugon gitagaan og balaod. Asa gihatag ang balaod kang Moises. Apan ang balaod temporaryo lamang. Nakuha na to? Ang balaod dili hangtod sa kahangturan nga mao ka na ang perfect nga plano sa Ginoo sa redemption sa tao or sa kaluwasan sa tao. Kay ang hingpit nga kaluwasan dili man pinaagig balaod kundi pinaagi maggrasya ni Ginoong Hesus Kristo. So apan ang tao karon ang problema usahay maglibog. Asa man ko dapita maluwas? Pinaagi ba sa balaod or pinaagi ba sa grasya? Nakuha na to? So karon usahay maglibog ning tawo. Pero ang perfect nga plano sa Ginoo sa katubsanan sa katawhan dili pinaagi sa balaod kundi pinaagi sa iyang bugtong anak nga mao si Jesus Christ. Na ang kaluwasan kini moabot pinaagi sa pagtuo, di ba? Episode 2:8. Sige. Episode 2:8. Kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo. Ningon ba dihang luwason? Dili. Tungod sa grasya sa Dios dili kini inyong buhat kundili gasa sa Dios. Nakita nimo na ang kaluwasan dili imong buhat. So kung magsalig day kag relihiyon, ang relihiyon dili gyud na makaluwas nimo. Bisan pag mayon ka nga membro man ko sa pinakatsada nga organisasyon or pinakaninit nga relihiyon sa tibok kalibutan Ginoo. Moingon pud ang Ginoo. Ang kaluwasan wala man ako gihatag ngadto sa relihiyon. Dili man relihiyon hinungdan. Moingon ang Ginoo. Klaro man kay nang episode 8 nga maluwas ka kun mutuo ka nga naay grasya sa Ginoo. Unsay grasya? Gikuha niyang sala ba? Di man siya nakasala ato, ako man og ikaw, pero ang nibayad si Jesus. Muna'y grasya. Wala kaniya paantusa sa angay imong alantoson. Siya hinuon ang niantos. Baling dakuha sa grasya. Batod pa din busa, walay makapasigarbo ni ini. Sanglit, dili man kini bunga sa inyong paningkamot. Ang kaluwasan, dili bunga sa imong paningkamot. Kundili, grasya sa Dios. Now, akong ipasabot ninyo nga, ang Ginoo, sukad pa sa Old Testament, puno na gyud sa grasya ang Ginoo. Di ba? Puno na gyud sa grasya, pero kay ang timing sa pag-abot sa Mesiyas, dinhi sa New Testament. So kung atong tanahon karon, ang Ginoo puno sa grasya, daghan kayo bersikulo sa Old Testament nga puno sa grasya ang Ginoo. Psalms 116 verse 5. Atong basahon. Dahil alas 12 sa. Di lang ako na ning humanon kay serious bitaw ni. Ang Ginoo matarong og puno sa grasya, maluluyon ang atong Dios. Nakita nimo na? Amen. So, puno sa grasya ang Ginoo na pay Joel chapter 2 verse 13. Kung atong tanawon, Joel 2:13. Gisia ang inyong kasing-kasing inay ang inyong biste.